Maayong hapon sa tanan. Ug sa mga nag-uban nato pinaagi sa live streaming, maayong hapon, maayong buntag, maayong gabi, kung asa man kamo karon nahimutang ning kalibutan. Ug mga igsuon, pipila ka adlaw na lang gikan karon, gani to be specific, this coming Sunday will be the closing of our Christmas season. So dili pa ni matapos ato sa ning i-maximize ning panahon, sa di pa ta mag-uol og balik. Merry Christmas sa tanan. And above all, Happy New Year gihapon. So sa akong gingon, Christmas pa karon ha, kay lahi magudtag taras usahay, Burmans, hangtod sa Miserigalyo, grabe tayo ka-excited. Pero ig panahon sa Pasko, labaw pas na matyan. Imbis mauna ta natong ipangandaman, kita mo ramantag natugan sa kalibutan. Pasko, pagsadya, paglipay ug pagmaya kay netaw ang Dios. Apan siguro makapangutana ta, ngano Pasko, paglipay, pagmaya, pagsadya, pero nganong niabot man dayon ta ning imahen sa usa ka Ginoo nga nagpas-an sa krus, gikoronahan og tunok. Gikan pagaitas pagsadya kay nataong Ginoo, gikan pagaitas kalipay kay nakadawat tag regalo, nakadawat tag bonus nya karon adto din tas pagpasakit during the Christmas season. I think pahinumdom niya nato mga igsuon nga ang Ginoo kanang bata diha nga naghigda, wa na siya nagpabiling bata. Nitubo na siya, nidako, giinsulto, gitamay, gisakit, nagpasan sa krus, hangtod namatay. Gani, unang adlaw karon sa tunobinaryo, Senyor Santo Niño sa Basilica, gikan sa korona nga bulawan ang bata, igdako korona nga tunokon. Pahinumdom ni nato nga ang bata nga nagpakatao nga naglipay kita, didako, nagpakasakit ug nagpakamatay alang kanato. And on a very personal note, malipayon kay ko nakamisa dinhi, kay bag-o pa lang giko na mag-eskwela dito sa University of Santo Tomas sa Manila. Ya kaning UST, tapad ra gini sa Quiapo. Ba, dito man ginanukad ding atong debosyon sa Nazareno sa Quiapo. Dito matagtuig gani unta karong adlaw, no? Mao gyud ding mga pitsaha nga busy kay mi dito sa UST kami mga pari kay mutabang migpakumpisal. Gani wa gyud mitug niya na kay gabing dako hangtod na ginaigbuntag igmisa pakumpisal daghan. Sige hataw nagsapid-sapid enta akong Tagalog dito nga. Anong sala mo? Sahay ha, mapugos ta kayo. Saan lagi naman ta dito? Nindot nga kasinatian kayo dito. El Padre Nuestro, kung magkanta-kanta sila. Grabe, kung manimbawat atong balhibo din magwarawara, tagbato-balani. Mandimbawat sa imong balhibo dito, ilan lang iwarawara ang mga puti nga panyo, mga panapton igkanta gyud sa gosos ni Jesus Nazareno. Og labi pa gayud, siguro nakakita mamos mga balita, di ba? Nga mga hubo na gyud mga purol sa uban kay musaka gyud aning muhikap gyud sa pisi. Musaka, grabe makita nimo maghilak ang mga tao aron lang gyud makahikap. Diha bagay mga famous personalities nga tong makita nga magtiniil gyud, musaka aron lang makahikap ang ilang mga kamot sa imahen ni Jesus Nazareno. O Poong Nazareno. Kamot, ginamit ang kamot aron lang makahikap sa imahen sa Poong Nazareno. Gani, sa dili pa, sa katapusang panalangin unya, atong gamiton ang kamot. Atong pamalandungan, unsa ang atong mga kamot. Tanawa inyong mga kamot. Kubalon o nabag-or pa mong nagpakagis diha. Ang kamot mga igsuon, matod pa sa mga eksperto sa Biblia,
1,600 times gilitok sa Biblia. Unya, matud pagid nila, ang kamot mao ang simbolo sa providential care and guidance of our Father. Simbolo kuno kini sa Espiritu Santo, ang kamot. Ug sa atong ebanghelyo karon, kung naminaw mo, dihay sanglahon. Actually, kining hitabo ning sanglahon, dili kayo layo sa itong mga panghitabo karon. Di ba? Ubo lang mo diha gamay, di ba? Palayo ng tapad ninyo. O di ba, katutukan mo, bati kayo, nisimba mo ning siyo, sa mga siya, takdan ta ani. Di ba? Musakay tag jeep, umulinya ta, muubo lang kuno ta, ikaw na numero 1 sa linya, kay mawa ng mga tapad nimo. Mga simpleng sakit, ingon kang init ka, dili lang imong pamilyang mahibaw kundi tibok barangay. Nindot pa kay service guman kay ambulansya. Mura ba kining sakita, kining virusa, gikahadlukan, gikaantapan sa tanan. Nga di na to makita apan kitang tanan, grabing kahadlok. Naong ninyo, di makita kay natabunan sa mask. Siguro inyo mga lipstick diha nangauga na kay di na magamit. Tungod ning virus, daghang nangausab, daw murag kani, distansya kaayo ta. Mauning nahitabo nining sanglahon, matud pa sa ilang kultura, kini kuno mga sanglahon sa una, likayan gini mga outcast. Gani, kung muadto kuno na silag mga pundok sa mga tao, kinahanglan magdala gini silag bagtingan. Ting, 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 ting. Aron, managan ug mulikay ang mga tao. So, likayan. Pero karon di naman lang ting-ting, muubo lang ka, managan ang mga tao. Apan unsay nahitabo sa ebanghelyo? Kung si Jesus, kung ang mga tao managan, mahadlok sa sanglahon, gihikap niya ang sanglahon, pinaagi sa iyang mga kamot, ug nangaayo sila. Naayo ang sanglahon. Buot ka ba nga maayo ka? Buot ako nga maayo ako. Ug naayo ang sanglahon diya sa paghikap sa kamot ni Jesus kaniya. Mga igsuon, balik ko, ang mga kamot, simbolo sa paggiya, paghupay ni Jesus sa mga masakiton, pagpuypoy, pag-am-am, paghalog, or mahatagan ug luag nga kahimtang ang mga nag-antos. I think mausad ni mga igsuon ang atong hagit sa matag usa. Nangutana ko ninyo, tan-awa ang inyong mga kamot. Kubalon ba? Humok ba? Nagbago pa ba mong nagpamanicure? Pero ang lawom nga pangutana, giunsa man ninyo pagamit ang inyong mga kamot, nining mga ulahing adlaw, nining mga ulahing buwan, tuig. Kung ang kamot mo'y gigamit sa Dios sa paggiya kanatong mga tao, kung ang kamot mo'y gigamit ni Jesus nga maayo ang sanglahon, giunsa man sab nato paggamit ang atong mga kamot. Una sa tanan ng atong mga kamot, di ta makabuhat ug maayo o di kita ma-maximize atong capability kung wa tay mga kamot, di ba? Wa mo siguro magluto gamit ang tiil. Ang kamot gigamit sa pag-ayo ni Jesus. Apan extreme worst usab sa paggamit sa mga kamot, mao ang paghikap, pagbuhat ug di maayo ginamit ang atong mga kamot. Instead of comforting,
We hurt people through our hands. Instead of helping, gitukmod nato nga maut-ut ang atong mga silingan o mga kontrabaliha. Instead of comforting, ang uban gigamit pagani pagpanagmal sa ilang asawa o sa ilang bana o bisan kinsa. Laom nga kahulugan sa kamot, mga igsuon. Matud pa sa usa ka Batikan nga church father si Saint Ambrose. Every Christian is a hand of God. Matag Kristiyano kuno mao ang mga kamot ni Kristo dinhi sa kalibutan. Nahimo ba kitang mga maayong kamot sa matag usa or maayo lang ta mga mot? Mga igsuon, wa pa kahit-kahibaw kung unsay umaabot. Gani, ang atong panghinaot ug paningkamot, dili lang ni siya Happy New Year. Ang atong panghinaot, it should be happy, meaningful, fruitful, whole year. Dili man na siya mahitabo kung wa sad tay buhaton. Dili lang alang kanato kung labi na sa uban nga nagkinahanglan. Ang hagit nato karon, samtang muhikap unta kita, bawal man ni paghikap, no? Or mawarawara sa itong mga kamot at ubangan ni Jesus Nazareno. Mausap mo tanang kamuta ang atong himuon sa pagdaig sa Dios ug pagtabang sa uban nga labing nagkinahanglan. Otherwise, kahinumdum ko atong sa kaistorya, sikat pod nga shrine sa Manila kaning Baklaran, diba? Ang inahan sa kanunayng panabang. Diya to'y kasinatian sa usa ka pari. Samtang nigawas siya sa simbahan, nakita niyang usa ka inahan naghikap sa imahen sa mahal nga inahan sa kanunayng panabang. Ang inahan grabe piyong-piyong. Kining inahan na uban siyang anak nga gamay pa. Sa iyang pagpiyong-piyong, iyang nataligamaan ang bata. Pagpiyong-piyong niya, hilak-hilak pa siya. Pag mata niya, lingi niya, uy, nawa naman ang bata. Sumurag na ratol siya, kalitan siya. Paglingi niya, layo na makikadagandagan ng bata. Lagot kay siya. Grabe. Ano iyang pag-abot kaniya, ang gitawag ang bata, iyang gibira, gikusi, isagpa. Ang kamot nga iyang gigamit paghikap sa imahen, mauras sang kamuta, ang iyang gigamit pagpasakit, pagkusi, pagsagpa sa iyang anak. Kita nagdebosyon sa imahen si Jesus Nazareno. Unya, gamito na to ang kamot sa pagbindisyon kaninyo. Mahimo usab unta ka ng hagit o grasya alang kanatong tanan. Nga dili lang ang atong kamot, ang atong gamiton nga mahimong kamot ni Kristo, kundili ang ato mismong kinabuhi. Tibuok kinabuhi, mahimong kamot, tiil, huna-huna ug kasing-kasing ni Kristo dinhi sa kalibutan. Aron bisan unsa pa siguro ang atong masinati, unsa pa siguro ang umaabot nga upatakahibaw kanus ani mawa ang virus, magpabilin gihapong magmabungahon, makahuluganon kining tuig 2021. Aron dili anta makaingon nga Happy New Year, we can also say Happy Whole Year. Kay bisan pa man nahimo man kitang buhing kamot
sa Dios alang sa uban. Hinaot paunta. Manindog ang tanan. Puno sa pagsalig, ihalad nato karon ang atong mga pag-ampo ug panginahanglan ngadto sa Dios ug sa kinasingkasing moingon kita, Ginoo